sa akong itoy. Ako asa ning patio nimo kauban para walay mo laban nimo. Ani ah. Nagtagpo kong pagita niyo na arde ka diri, ha? Unsa ka diri, nalibang ka? Wala. Nakakaigit ako. Kita ka aning kinuti, oh. Alingay ka na ibitin sa imong kilid akong tigasan, oh. Hoy, kabo saman, nalibang ba mo ha before mo mudua ha? Libang, ikaw nalibang ba ka ha? Ha? Kalibang. Ikaw, ha? Libang ba? Ikaw pod, ha? Libang kamo. Libang mo kay nigduwa makautot mo nga mapildit ha? Ikaw, libang ka. Libang lagi. Inong kog libang. Ay, ako di ay si ko nagsuon ni po kapuya diri porti ng tugnawa tabangin ta ko ninyo kay nasaag na ko ang dalan na tabunan sa snow nya tabangin ko ninyo kay di ko kita wanaw kadumdum minig pauli asa na ko. Hoy, gwapo. 150 ra, 150. Gwapo. Sige na. 150 ra lagi na ipakapin sardinas. Napay bugas. Dong, ayaw nag-im na. Wa ka kay baw? Arinula na. Ay, bahala ka. Uhaw na kay ko. Patay. Meron ko na nga yung tubig ni mo, pero ako ni mo tagay. Imno na nila ko. Ningiro ay rumbuang ni sa una. Awa, oo, rumbuang gini siya. Rumbuang. Kami nga wakin sa isog dere. Ako isog kung sa may mong gusto. Isog di ka habi. Binignit man ta akong gyari. Anong gitagaan man ko ninyo ginamos? Ma'am, tinuod ba nga bakla kuno kaingon sila ha? Pasagad na sila, dili ko bakla na ako babae na ako nagpa-transgender ko sa Thailand no niya. Babae na jud ko. Wala ko'y pakya na nila kay ako happy na ko. Bang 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 ding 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 ding. Kiss me, baboy. Boy, RJ, naligo na ko. Asa na ka, RJ? Nagpahumot na ko sa ilok. Humot na kay RJ. Bahong bulad. Oh, di ka tambok. Naa kay abs. Pero gamay kag bird. Maong ayaw pang hambog. Bailo tagnaw.